Amen. Praise God. Murag giganahan kog basag padayon, no? So, akong padayonon igsoon na nata sa chapter 13, no? So kay nagampo naman ta kaganina sa pagbasa nato sa chapter 11 ug 12. So, ato na lang padayonon igsoon, okay? Para ang time nato atong magamit, no? Para maminaw ug unsay isulti sa Ginoo nato ani nga chapter. Okay? So, God bless the reading of your word today. Ginoo, gina-invite ka na mo, Lord. Salamat, Ginoo, Holy Spirit. Okay, so nato sa chapter 13, verse 1. Okay. Ang Ginoo mingon kang Moises, ihalad kanako ang tanang kamagulangang anak nga lalaki sa mga Israelita ug ang tanang panganay sa kahayupan kay ako sila. Okay, verse 3. Si Moises miingon sa katawan, hinumdumin ninyo kining adlaw nga maoy inyong pagbiya sa Ehipto diin kamo giulipon kay gipagawas kamo sa Ginoo pinaagi sa iyang talagsaong gahom. Ayaw kamo pagkaon og pan nga may patubo. Okay, 4. Niining adlaw sa bulan sa Abib, mubiya kamo sa Ehipto. 5. Busa kon madala na kamo sa Ginoo ngadto sa yuta nga tabunok kaayo nga gipuy-an sa mga Kanaanhon, sa mga Hitihanon, sa mga Amorihanon, sa mga Hibihanon ug sa mga Jebusihanon nga iyang gisaad sa inyong mga katigulangan nga ihatag kaninyo sa ulugan ninyo niining bulana kining mosunod nga seremonyas. Sulod sa 7 ka adlaw pan nga walay patubo ang inyong kanon. Og sa ikapitong adlaw himuang usa ka sa ulugan alang sa Ginoo. Pan nga walay patubo ang kanon ninyo sulod sa 7 ka adlaw og kinahanglan nga wala gayoy patubo o pan nga may patubo bisan asa sa inyong dapit. Niadtong adlaw ipasabot ninyo sa inyong mga anak nga gihimo kining tanan aron paghandom sa gihimo sa Ginoo kaninyo sa pagbiya ninyo sa Ehipto. Okay, 9. Kining maong seremonyas magsilbing usa ka timaan diha sa iyang kamot ug usa ka patik diha sa inyong agtang nga magpahinumdom kaninyo aron magpadayon kamo paghisgot sa balaod sa Ginoo kay siya ang nagpagawas kaninyo sa Ehipto sa iyang talagsaong gahom. Amen, no? Talagsaong gahom. Okay. So ang Ginoo ang nagpagawas nila sa pinaagi sa talagsaong gahom. Busa tumana kining seremonyas matag tuig sa gitakda nga panahon. Okay, verse 11. Sa dihang dad-on na kamo sa Ginoo ngadto sa yuta sa mga Kanaanhon sumala sa gisaad niya kaninyo og sa inyong katigulangan og inighatag niya niini kaninyo ihalad ninyo sa Ginoo ang tanang kamagulangan ang matag panganay nga laki sa inyong mga kahayupan iya sa Ginoo. Apan gikan kaniya lokata og nating karnero ang panganay sa inyong mga asno. Kung dili ninyo kini lokaton, balia ninyo ang liog niini. Lukatan ninyo ang inyong kamagulangang anak nga lalaki. Kung sa umaabot nga panahon, mangutana ang inyong mga anak nga lalaki sa kahulugan niini, tubaga siya. Ang Ginoo nagpagawas kanamo sa Ehipto, diin kami giulipon. Giluwas kami niya pinaagi sa iyang talagsaong gahom, no? Talagsaong gahom. Sa dihang nagmagahi ang hari sa Ehipto og nagdumili sa pagpalakaw kanamo, gipatay sa Ginoo ang tanang kamagulangang anak nga lalaki sa mga Ehiptohanon ug ang tanang panganay laki sa mga kahayupan. Busa ihalad namo sa Ginoo ang tanang panganay nga laki apan lukaton namo ang among mga kamagulangang anak nga lalaki.
Kining maong seremonyas mahimong usa ka tigpahinumdom para sama sa usa ka timaan diha sa among mga kamot o usa kapatik patik diha sa among mga agtang kay gipagawas man kami sa Ginoo gikan sa Ehipto pinaagi sa iyang talagsaong gahom. Amen. Okay, 17. Sa dihang gipalakaw na sa hari sa Ehipto ang mga Israelita, wala sila dad-a sa Dios agi sa dalan sa yuta sa mga Filistihanon bisan pagkini mao ang labing laktod, no? Kanang murag shortcut ba, no? Miingon ang Dios, dili ko gusto nga mausab ang hunahuna sa mga Israelita. Inig kakita nila gubat kay tingalig mobalik sila sa Ehipto. So wala wala gipa agi sa Ginoo ang mga Israelita sa mga Filistihanon nga area kay kumuadto sila dito siguradong naigubat. Unya basig mausab ilang hunahuna mobalik sa Ehipto, no? So 18. Busa gidala niya sila libot sa awaaw. So gipalibot instead nga shortcut, no? Nga dapit paingon sa dagat nga pula. Armado ang mga Israelita nga migikan sa Ehipto. Okay, 19. Gidala ni Moises ang mga bukog ni Jose sumala sa gipapanumpa ni Jose sa mga Israelita nga buhaton gayud nila kay si Jose miingon, mutabang gayud kaninyo ang Dios, unya dad-an ninyo ang akong mga bukog, no? Kay di ba si Jose namatay naman ang iyang bukog gipadala. Okay, so 20. Mibiya sila sa sukot og nagkampo didto sa Itam, sa daplin sa Kamingawan. 21. Sa adlaw naguna kanila ang Ginoo pinaagi sa panganod nga daw haligi aron paggiya kanila sa agianan. Wow, kalami, no? Okay. Sa gabi, naguna siya pinaagi sa kalayo aron paghatag kanila og kahayag, no? Ang Ginoo naguban kanila kanunay. Sa adlaw, panganod nga daw haligi, no? Para mag-guide nila. Og sa gabi, kalayo, no? Aron maghatag kanila kahayag. So sa ingon makapanaw sila adlaw o gabi. So 22. Ang panganod kanunay diha sa ilang atubangan panahon sa adlaw ug ang kalayo panahon sa gabi. Okay, chapter 14 atong ipadayon igsoon. Okay, ang pagtabok sa dagat nga pula. Mao na ni ang pinaka-excited nga chapter, no? Okay, mao na ni ang kanang kumbaga climax, no? Climax sa ilang paggawas sa Ehipto. So, atong padayonon igsoon, chapter 14, no? Exodus chapter 14. Ang Ginoo miingon kang Moises, pabalika ang mga Israelita og pakampuha sila at bangsa Pihahirot, tunga-tunga sa Migdol og sa dagat nga pula duol sa Baal-Sipo. Ingna sila kinahanglan nga magkampo kamo daplin sa dagat duol sa Baal-Sipon. 3. Ang hari sa Ehipto maghuna-huna nga ang mga Israelita nasa laag ug dili makagula sa dapit nga awaaw. Verse 4. Pagahion ko ang kasing-kasing sa hari og gukdon niya sila og sa ingon mapasidunggan ako sa akong kadaugan batok sa hari og sa iyang kasundaluhan. Unya, mahibaluan sa mga Ehiptohanon nga ako ang Ginoo. Gusto jud sa Ginoo nga mabaluan kung kinsa siya, no? Unsa siya kagamhanan. Hallelujah. Og gituman sa mga Israelita ang gisugo kanila. 5. Sa dihang ang hari sa Ehipto, gisuginlan nga nanglakaw na ang mga Israelita na usab ang hunahuna niya og sa iyang mga opisyal bahin sa mga Israelita, no? Kay miingon sila, nganong gibuhian taman ang mga Israelita? Wala na hinuon kitay mga ulipon. Okay, nanghawa na mga Israelita tanan. So, namingaw ang ilang dapit, no? Wala na mo trabaho para nila. Verse 6, busa giandam sa hari ang iyang karwahing igugubat ug ang iyang mga sundalo. Gidala niya ang
600 kalabing maayong karwahe ug ang uban pang mga karwahe nga gidumala sa mga opisyal. Verse 8. Gipagahi sa Ginoo ang kasing-kasing sa hari ug gigukod nila or niya ang mga Israelita nga maisugong namiya. Okay, verse 9. Ang mga Ehiptohanong kasundaluhan uban sa ilang mga karwahe migukod kanila og hiapsan nila ang mga Israelita sa ilang gikampuhan daplin sa dagat nga pula. Okay, mauna ni. Duol sa Pihahirot og sa Baal-Sipon. Okay, verse 10. Sa dihang duol na ang hari og ang iyang kasundaluhan, nangahadlok pag-ayo ang mga Israelita og nagpakitabang sila sa Ginoo, no? Nagpakitabang na sila sa Ginoo kay liman mo na naa sila sa daplin sa dagat. Mura bag did end na, no? Imagine na ragot, did end na. Asa pa sila mo ikyas, no? Maskin pag musalom sila, di sila kaadtos pikas nga area, no? Kay murag na trap na sila kay ang ilang kaaway painguna, naapsan na sila dito nga side. Verse 11. Miingon sila kang Moises, wala na bay kalubngan kanamo dito sa Ehipto nga gidala mo man kami dinhi sa dapit nga awaaw aron lamang mamatay? Nag-complain na ang uban, no? Okay. Tan-awag unsay among gidagatan tungod sa imong pagdala kanamo gawa sa Ehipto. Nagsugod na sila complain. Kay wa man sila kabalo, no? Unsay buhaton sa Ginoo. So nangahadlok gyud sila. Verse 12. Dili ba nagpasidaan man kami kanimo sa wala pa kita manglakaw nga mahitabo gayud kini? Giingnan kanamo pasag din lamang kami nga magpaulipon sa mga Ehiptohanon. Maayo pa mga magpabilin kami sa nga ulipon kaysa mamatay dinhi sa awaaw. So, ang ilag yung pagtuo nga mamatay na sila atong adlaw or atong panahon na, no? Verse 13. Miingon si Moises sa katawhan, ayaw kamo kahadlok, pabilin sa inyong nahimutangan, ug tan-awa ang buhaton sa Ginoo ni ining adlaw aron pagluwas kaninyo. Amen. Kanang mga Ehiptohanon dili na ninyo makita pag-usab. Paghilom lamang kamo kay ang Ginoo maoy makig-away alang kaninyo. Kani ang pinakalami, no, nga promise sa Ginoo. Kini gyud ang pinakakuan ba na niingon si Moses. Paghilom lamang kamo kay ang Ginoo maoy makig-away kaninyo or alang kaninyo. Di ba? Siguro igsoon aduna kay mga problema diha, aduna kay mga hinanakit, no? Ingon si Moses, sama sa gingon ni Moses, paghilom lamang diha, no, sa imong nahimutangan og paghilom lamang diha sa imong nahimutangan kay ang Ginoo mo'y makig-away alang kanimo. Ang Ginoo mamuhat alang kanimo, no? So igsoon usa ka na pagdasig kanimo karon. Praise God. So verse 15, ang Ginoo miingon kang Moises, nganong nagpakitabang ka man kanako? Papadayuna ang mga Israelita sa unahan. 16, iisa ang imong sungkod o gipataas ang imong kamot ibabaw sa dagat aron mabahin kini ug ang mga Israelita makalakaw sa malang nga yuta. Paghion ko ang kasing-kasing sa mga Ehiptohanon aron gukdon nila ang mga Israelita. Sa ingon, kapasidunggan ako sa akong kadaugan batok sa hari sa Ehipto, sa tanan niyang kasundaluhan sa mga magkakarwahe o sa iyang mga magkakabayo. So, verse 18, sa dihang mabuntog ko na sila, mahibaluan sa mga Ehiptohanon nga ako ang Ginoo. Amen. No? Amen. So, verse 19, unya ang anghel sa Dios nga naguna sa kasundaluhan sa Israel, mibalhin sa likod, ug ang panganod nga daw haligi mibalhin usab ngadto sa luyon nila aron sila panalipdan, no? Nagpahimutang kini tunga-tunga sa kasundaluhan sa mga Ehiptohanon ug sa mga Israelita. Busa didto ang panganod ug ang kangit-ngit. Oh, hallelujah, no? Gitagaan or kumbaga butangag kural ba, no? Ang Israelita dari ang kasundaluhan dari hapit na sila naapsan, pero ang haligi ang anghel sa Dios, no, mo'y nagpatunga
ng kahayag o kahayag ba to? Okay, so ang panganod nga daw haligi mibalhin usab ngadto sa luyon nila no. Unya nagpahimutang kini tunga-tunga sa kasundaluhan sa mga Ehiptohanon o sa mga Israelita. Busa didto ang panganod o ang kangitngit. So dili maka sulod or dili makapadayon ang kasundaluhan adto sa Israelita tungod kay naa ang kangitngit nga gibutang didto sa Dios, ang panganod no. Okay. So, milabay ang kagabhion og ang kasundaluhan sa Israel og sa Ehipto wala magkaduol sa tibuok gabii. Amazing kaayo no. Sa tibuok gabii wala sila nag-abot. Ngunta naaraman sila side by side, pero tungod sa gibutang sa Dios nga haligi nga panganod og nga kangitngit dili maka padayon ang kasundaluhan. Verse 21. Unya giisa ni Moises ang iyang kamot ibabaw sa dagat o gipasibog sa Ginoo ang dagat pinaagi sa kusog nga hangin gikan sa silangan nga mihuros sa tibuok gabii. Grabe kaayong gihimo sa Ginoo no. Nabahin ang tubig og nauga ang taliwala niini. Verse 22. Og miagi niini ang mga Israelita sa isig kakilid nila na himong daw duha ka parel ang tubig. Diba, imagine mo, siguro nakakita na ka sa kanang mga movie, even sa cartoons, no, nga, pagkuan pa ang dagat, ana, no, ning kalitra siya, ana, o nga, nahimo na siyang, murag haligi, no, nga, ang side by side, murag siyang paril. Pero padayon siya nga, nag-work, no, ana ka, amazing ang gahom sa Ginoo ba. Nga, nahimong uga, ang giagian sa mga Israelita, para makalabang sila paingon sa pikas nga dapit. No, nya. Can you imagine, no? Kana bitaw maato ka sa mga aquarium karon na may dagkong mga aquarium nga mga kanang museum bitaw nga nasa dako kay aquarium na pwede ka nas tunga nya magtan-aw ka sa mga aquarium kana naagi na siya bildo pod no nga para ma-enjoy nimo ang kuan nga mga ang mga sa tawagan na mga isda, mga shark usa pa na diha imong makit-an maglangoy-langoy nga na dito sa ibabaw ana. Pero kaning gihimo sa Ginoo wala ni mga bildo, no? Walay bildo gahom sa Ginoo ang nagunit ato. Ing ana kagrabe ang gahom sa Dios. So igsoon usa ka encouragement, no? Na usahay mo bati man tagkaluyan, no? Pero atong balikan gyud ang pulong sa Ginoo kay daghan kaayog mga gihimo ang Ginoo nga usahay malimtan nato ba? No? Malimtan nato. Pero kung mubasa tagpulong sa Ginoo, mabalik ang atong kadasig ug atong pagtuo sa Ginoo, ma-spark, mubalik ang kalayo sa atong kasing-kasing. So, kana usa lang gyud usab ka pagdasig kanimo igsoon. Kay even ako no, nadasig ko pagbalik. Kay even ako naka-experience po ko ng time nga kanang murag naluya ko gamay ba, no? Tungod sa busy schedule, sa mga panghitabo sa kinabuhi nga mga unexpected bitaw. Pero ang Ginoo dili gyud ta niya biyaan igsoon. Padayon ta sa Ginoo nga i-direct balik sa iyang pulong aron madasig tag balik. So padayon ta igsoon. Hallelujah. So 23. Gigukod nila o gigukod sila sa mga Ehiptohanon uban sa tanang mga kabayo sa hari, sa mga karwahe o sa mga magkakabayo subay sa ilang giagian sa dagat. 24. Sa pagkakaadlawon midungaw ang Ginoo gikan sa haliging kalayo og sa panganod ngadto sa mga kasundaluhang Ehiptohanon og gilisang niya sila. 25. Gipagahi niya ang pagtuyok sa mga ligid sa mga karwahe busa. Naglisod sila pagpadagan og miingon ang mga Ehiptohanon. Musibog kita kay ang Ginoo dapig kanila og nakig-away kanato, no? Ang Ginoo na mismo ang namuhat. Tanawa ra iyahang gi paggahi ang ligid sa ilang karwahe aron dili na motuyok. Di ba? Ang kaaway nimo igsuon kaaway pud sa Ginoo. No? Kung nakita sa Ginoo nga innocent bitaw ka, dapigan ka sa Ginoo. So katong mga kaaway nimo, pasagdila man to sila, no? Ang Ginoo na bahala silang kinabuhi. Tanawa ra gud niyon sa gihimo sa Ginoo, siya mismo nakiglaban para sa iyang katawan.
So sanasad na siya kapag dasig igsoon nga padayon gyud ta nga mobalik sa Ginoo, no? Okay, so verse 26, ang Ginoo miingon kang Moises, iisa ang imong kamot ibabaw sa dagat og motikyop. Motikyop ang tubig og matabunan ang mga Ehiptohanon uban sa ilang mga karwahe og mga magkakabayo. 27, busa giisa ni Moises ang iyang kamot ibabaw sa dagat og sa pagkabuntag nahibalik ang dagat. Misulay ang mga Ehiptohanon sa pag-ikyas apan nasugat hinuon nila ang tubig. So 28, nibalik pagtukyop ang tubig og natabunan ang mga karwahe, ang mga magkakabayo niini og ang tanang kasundaluhan sa hari nga migukod kanila hangtod sa dagat. Wala gayoy usa nga nahibilin apan ang mga Israelita miagi sa malalang yuta taliwala sa dagat ug sa isig ka kilid nila nahimong daw duha ka paril ang tubig, no? Preserve gyud sila sa Ginoo ba? Gipalakas o gipaikyas gyud sila sa Ginoo. Usa pa niya gipatikyop ang tubig ug balik, no? 30, niadtong adlaw giluwas sa Ginoo ang katawhan sa Israel ug nakita sa mga Israelita ang mga patayng lawas sa mga Ehiptohanon nga nagbuy-od sa baybayon. 31, nakita nila ang talagsaong gahom nga gigamit sa Ginoo batok sa mga Ehiptohanon. Grabe, no? Hallelujah, Jesus. No? Nakita nila mismo, murag first hand yun ba? Kana bitong grabe gyud ang milagro nga gihatag sa Ginoo, gipakita sa ilang. Sila mismo ang naka-experience ato, no? Okay, busa na nga hadlok sila sa Ginoo. Misalig sila sa Ginoo ug sa iyang sulugoon nga si Moises. So misalig na sila, no, sa Ginoo karon nga ilag yung nakita ang milagro nga gihimo sa Dios. Kato ang pinaka-highlight gyud sa ilang journey. Kay kinsabay makahimo sa dagat nga mapikas, no? Walay sa lamang kero nga makahimo ni ana. Ang Ginoo ra gayud. Kay ang Ginoo ang naghimo sa dagat, ang Ginoo ang naghimo sa langit ug yuta. Og ang Ginoo ang dunay kagahom unsa iyang buhaton mahitabo gayud. Kay diha sa Ginoo walay imposible, no? Walay imposible diha sa atong buhi nga Dios. Okay, so atong padayunon sa verse chapter 15 kay murag napatay gamay nga oras. Okay, mao kini ang ilahang pagsaulog, no? Pag-awit daplin sa dagat. So nag-awit sila tungod kay nahimo silang nagmadaugon. Okay, chapter 15 verse 1. Unya si Moises og mga Israelita nag-awit niining mosunod pahinungod sa Ginoo. Awitan ko ang Ginoo tungod sa mahimayaon niyang kadaugan. Gipanglimbuwad niya sa dagat ang mga kabayo ug mga nagkabayo niini. So kanta ni siya igsoon pero ko baluon sa ituno so basahon lang nato, no? Okay. Ang Ginoo mao ang lig-on kong tigpanalipod, siya maoy nagluwas kanako. Amen. Siya ang akong Dios ug daygon ko siya. Amen. Daygon ta ang Dios. Amen. Ang Dios sa akong katigulangan og mag-awit ako mahitungod sa iyang pagkagamhanan. Amen. Manggugubat ang Dios, manggugubat ang Ginoo, Yahweh ang iyang ngalan. Amen. Yahweh ang iyang ngalan. Amen. Lord, Yahweh ang iyang ngalan. Gipanglimbuwad niya ngadto sa dagat ang mga karwahe ug mga sundalo sa hari sa Ehipto, ug nangalumos sa dagat nga pula ang labing maayo niyang mga opisyal. 5, natabunan sila sa lalom nga dagat ug naunlod sa kahiladman sama sa bato. 6, gamhanan o Ginoo ang tuo mong kamot. Gidugmok niini ang mga kaaway. 7, sa imong harianong kadaugan gipuo mo ang imong kaaway. Ang imong kasuko nagdilaab og misunog kanila sama sa dagami. Mihuyop ka og napundok ang tubig
og mibarog kini nga tulid sama sa paril. Nabantok ang kinahiladman sa dagat. Mingon ang kaaway, gupdon ko sila og dakpon, bahin-bahinon ko ang ilang kabtangan, og kuhaon ko ang tanan kong higustuhan. Laniton ko ang akong espada, og kuhaon ko ang tanan nga anaa kanila. Apan sa usamo kapag huyop, gitabunan sila sa dagat. Naunlod sila sama sa tingga, ngadto sa kahiladman sa tubig. Ginoo, kinsa sa mga Dios ang sama kanimo? No? Wala gayon. Kinsay sama kanimo nga kahibulungan og balaan. Amen. Kinsay sama kanimo nga nagbuhat og mga milagro og gikahadlukan tungod sa imong gamhanang mga buhat. 12. Giisa mo ang tuo mong kamot o gilamoy sa yuta ang maong kaaway. Tungod sa imong makanunayong gugma, gidala mo ang mga tawo nga imong giluwas. Pinaagi sa kusog mo, gitultulan mo sila sa balaan mong puloy-anan. Nakabati ang kanasuran og mikurog sila sa kahadlok. Ang mga Filistihano nangalisang, ang mga kadagkuan sa Edomia nangalisang, ang gamhanang mga tao sa Moab nangurog. Mitalaw ang tanang nagpuyo sa Kanaan. Naghari kanila ang kahadlok sa og kalisang. Tungod sa imong pagkagamhanan, wala sila'y timik nga nagbarog sama sa usa ka bato. Hangtod milabay ang katawhan mo, Ginoo. Hangtod milabay ang imong kaugalingong katawhan nga imong gipagawas gikan sa kaulipnan. 17. Dadon mo sila Ginoo og ipaghimutang sa imong bukid. Ang dapit nga gihimo mong puloy-anan, ang templo nga ikaw mismo ang nagbuhat. Ang Ginoo maghari hangtod sa kahangturan. Kay ang awit ni Miriam, no? Si Miriam igsuon ni Aaron og ni Moises. Kay mao ni ang nagkuhag yaya ni Moises katong gamay pa siya. Okay, so 19, sa dihang ang mga kabayo sa hari sa Ehipto uban sa mga karwahi og sa mga nagdala niini milatas sa dagat, gipatikyop sa Ginoo ang dagat balik sa naandan og mitabon kini kanila. Apan ang mga Israelita milatas agi sa namala nga dagat. Unya si Miriam ang babaeng propeta nga igsuon ni Aaron mikuhag tamborin og nanggula ang tanang babayi og misunod kaniya. Gitugtog nila ang mga tamborin og nanayaw sila. Si Miriam miawit alang kanila. Awiti ang Ginoo kay mahimayaon ang iyang kadaugan. Gilimbuwad niya sa dagat ang mga kabayo ug ang mga nagkabayo niini. Okay. So ang pait nga tubig na napud sila experience karon, no? Okay, 22 verse. Gikan sa dagat nga pula gidala ni Moises ang mga Israelita ngadto sa kamingawan sa Sur. Sulod sa tulo ka adlaw wala sila'y nakit-ang tubig. So 23, unya miabot sila sa Mara apan wala sila makainom sa tubig didto kay pait man kini kaayo. Busa ginganlan kinig Mara. 24, nagmulo ang katawhan kang Moises og nangutana, unsa may atong imnon? 25, unya nagampo si Moises sa Ginoo og gipakitaan siya sa Ginoo og kahoy. Giitsa ni Moises ang kahoy ngadto sa tubig og nawala ang kapait sa tubig. Amen. Didto gihatagan sila sa Ginoo og kasuguan og didto gisulayan usab niya sila. Miingon siya, kon maminaw gayud kamo kanako ang Ginoo nga inyong Dios og buhaton ninyo ang giisip ko nga matarong og magtamod kamo sa akong mga sugo og magtuman sa tanan kong ipabuhat kaninyo, dili ko kamo kastiguhon sa bisan unsang sakit nga akong gipahamtang sa mga Ehiptohanon. Ako ang Ginoo maoy nag-ayo kaninyo. Unya miabot sila sa Ilim diin may 12 katubod
og 70 ka kahoyng palmera. Nagkampo sila didto daplin sa tubig. Amen, no? Mao ka na ang katapusan sa chapter 15. So ugma igsuon atong ipadayon ang chapter 16, no? Kay ang ilang journey after sa pagtabok nila sa pulang dagat, nagsugod na, no? Nagsugod na igsuon. So salamat kaayo igsuon nga hangtod karon naa pa ka diha, no? I hope nga naatay nakuha nga lesson karong adlaw and mga encouragement nga magpadayon nato mahimo tang madasigon nga mga lagad sa Ginoo. So salamat kaayo igsuon, dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Ang Ginoo magapanalangin kanimo uban ang imong tibuok panimalay. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan hangtod sa sunod higayon. Amen.